Fiesta kanato, fiesta karon sa ato ang mahal nga Birhen Maria sa Guadalupe. Mga igsuon, ang ato ang mahal nga Birhen Maria nahimo gayud siyang instrumento sa ato ang kaluwasan. Pinaagi sa iyahang pagtuman sa kabubuton sa Dios, naablihan ang ganghaan sa langit alang kanato. Pinaagi siyang pagsugot, pinaagi siyang pagdawat sa atong manunubos, pinaagi siyang pagsamkon o pagsabak sa atong manunubos kasi Jesucristo. Ang kaluwasan, ang kahayag alang kanato, giablihan alang sa langit nun nga amahan. Aron sa ingon kitang tanan mahiusa gayud ngadto kaniya. Manabisan unsa kita ka makasasala, bisan unsa kita ka masalaypon ng amahan ang atong manunubos, wala gay kita niya pasagdi padayon siya nga nangitag paagi aron kita mahiusa ngadto kaniya. Og si Maria iyahang giandam, iyang gipili nga mamahimong inahan sa atong manluluwas, ug pinaagi sa atong manluluwas mablihan kita sa ganghaan sa langit, mablihan ang ganghaan sa kaluwasan. So si Maria dako kaayo siya o dako kaayo sa natabang, dako kay sang nahimo alang sa atong kaluwasan. Instrumento siya alang kanatong tanan. Muna angay nato siyang pasidunggan, angay nato siyang pasalamatan sa iyang pagsanong, sa iyang pagsugot sa kabubuton sa Dios. Gikan pa kaniadto hangtod karon ang atong mahal nga Birhen Maria kanunay nga nangama kanato, kanunay nga nag-amuma kanato. Nagpakita sa iyang kaluoy, nagpakita siyang kaayo. Gani nining kapistahan sa Guadalupe, una nagpakita siya ngadto kang Juan Diego, ang usa ka kabus nga tawo. Nagpakita siya dito sa kabungturan sa amihanan sa Mexico, sa bungtod sa Tipiak. Og sa iyang pagpakita ngadto kang Juan Diego, iyang giingnan nga tukuri ako og simbahan dinhi gayud dining bungtura kundi nako nagpakita aron ang mga tawo mudangop kanako, makita ko ang ilang mga luha, madungog nako ilang pagsangpit silang kaluoy ug panabang, ug tabangan ko gayud sila. Tabangan ko sila aron makatagamtam sila og kahupayan silang ipangbati, kahupayan silang kagul-anan, ug makatagamtam sila sa kalinaw. Busa gisugo niya si Juan Diego sa pag-adto sa obispo sa Mexico aron matukuran siya og simbahan niadto gayong bungtura. Apan ang obispo dula man dayon mutuo, no? Kay nagkinahanglan pa man kini og dugang ebidensya nga tinuod gayud ang gisulti ni Juan Diego. Muna mibalik siya ngadto sa bungtod ug nangayo sa timaylan aron mutuo ang obispo. Gusagingnan siya sa mahal nga Birhen Maria, lakaw sa bungtod, adto didto pangutlo og bulak. Natong panahon wala pa may bulak ang mutubo tungod sa kabugnaw sa panahon. Dakong kahinganghan ni Juan Diego nganong adunay mga bulak didto. So iyang gisunod ang gitugo sa mahal nga Birhen Maria sa pagpangutlo og bulak. Og iya kining gitaguan siyang kupo og iyang gidala ngadto sa obispo. Og siyang paghatag ngadto sa obispo nangahulog kini mga bulak siyang kupo, og dakong katingala nila kundi nakakuha og bulak si Juan Diego nga tingtugnaw man katong panahona, wala may mutubo nga mga bulak. Unya dili basta-basta ang bulak nga nakuha ni Juan Diego, gitawag ni Castilian roses. So didto nahitabo ang dakong milagro, og diha sa kupo ni Juan Diego milakra ang imahin sa mahal nga Birhen Maria nga hangtod karon ang science dili maka-explain kung giunsa kini pag-paint, giunsa kini pag-drawing o giunsa kini pagpintal diha sa kupo ni Juan Diego. Gani ang kupo ni Juan Diego baratuhon lang kaayo nga kupo, nga kundiin inigabot sa 20 ka tuig madunot na kini apan hangtod karon 400 na kaptuig kapin naapagihapon ng kupo ug naapagihapon ng imahin sa mahal nga Birhen Maria diya sa kupo ni Juan Diego.
So makaigsunan ko na ni Kristo, bisan pa man wala na atong mahal nga Birhen Maria din sa kalibutan, kanunay siya nga nag-atiman ka nato. Kanunay siyang nag-amuma ka nato. Kanunay siyang nangaliya alang ka nato. Isip langit nung inahan, wala gay kita niya pasagdi. Sa panahon na kita mudangop kaniya, sa panahon na kita mangayog tabang kaniya, sa panahon na kita nagproblema ana sa kabug at sa tuang kinabuhi, ana nga to ang langit nun nga inahan, anda mo sab nga mutabang ka nato, anda mo pagaan ka nato. Ana asiya nga kanunay mga liya mag-amuma ka nato. Gani sa amo ang Ministry of Spiritual Liberation and Deliverance, kasagaran sa mga pasyente during sa prayer session, they testify nga ang atong mahal nga Birhen Maria mitabang gayod aron sila maluwas sa kaulipnan sa sala, aron sila maluwas sa gapus sa demonyo. Na ang bulahang Birhen Maria. Gani, day one time nga atong mahal nga Birhen Maria naghilak siya nga misulti sa usa sa mga pasyente ug miingon, anak, pag-ampo kamo. Pray. There is so much chaos in the world. Gubot na kaayo ang kalibutan. Pag-ampo kamo. Ang akong anak nasakitan na pag-ayo. Una makaigsunan ko ni Kristo, kita nga mga Katoliko, kita nga mituo, kita nga mga binunyagan, padayon kita sa pag-ampo. Pag-ampo, reparation for all the sins nga nabuhat sa itong isig katao, nabuhat sa itong mga ancestors, nabuhat nining kalibutana. Mao kini ang gingon sa itong mahal nga Birhen Maria. Pag-ampo kamo kanunay for the reparations of all the sins nga nahimo sa katawhan. Kaya ang akong anak, gisakitan na pag-ayo, nagdugo na pag-ayo ang iyang kasing-kasing. Gusto makaigsunan ko ni Kristo, pangayo nato ang tabang sa itong mahal nga Birhen Maria kanunay, matag-adlaw sa itong kinabuhi, kay anaa siya, mutabang gayud ka nato, anaa siya, manalipod usab kanato batok sa kadautan, batok sa demonyo. Gani mihatag siya kanato og hinagiban, mihatag siya kanato og weapon aron sa pagkumbat sa kadautan ning kalibutana. Unsa may ang gihatag kanato? Dili hinagiban nga makapatay, kundili ang santos nga rosaryo. Iya kining gihatag kanato aron sa ingon, ato kining gamiton diha sa pag-ampo, atong gamiton diha sa pagpangaliya, pagpangayog tabang sa Ginoo, nining kalibutan nga nagkaguliyang, nining kalibutan nga puno sa pagsulay, puno sa kadautan. Gihatag niya ang santos nga rosaryo. Kay matud pa ni Father Amorth, the chief exorcist sa Vatican, nga karon mitaliwan na, mingon siya nga, matag-ampo kuno nato sa santos nga rosaryo, kada beads sa santos nga rosaryo, miingon ang demonyo kaniya, usa ka sumbag sa atong nawong, usa ka sumbag kaniya ngadto sa iyang nawong. Matag-ampo, matag-bead sa rosaryo, sumbag ka na ngadto sa demonyo. Nan, kung matag-adlaw kita mag-ampo gamit ang santos nga rosaryo, knock out gayud ang demonyo sa atong kinabuhi. Knock-out gayud ang yawa sa itong kinabuhi. Kung gamiton nato ang santos nga rosaryo, matag-adlaw, diya sa pag-ampo, for the reparation of all the sins that nabuhat sa tanang katawhan, nabuhat sa itong mga ancestor, ug ato sa mga nabuhat, dili gayud makapenetrate ang demonyo sa itong kinabuhi. Ingon ana ang atong mahal nga Birhen Maria, dako kay sa role sa atong kinabuhi, dako kay sa role sa simbahan. Busa matag karon ug unya makaigsunan ko ni Kristo, pangayuon ta ang iyang panabang. Pangayuon ta ang iyang panalipod sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon, diha sa pamilya, diha sa komunidad, ug dinhi sa kalibutan.
Munang sa itong pagpadayon ng Santos nga Eucharistia, sa itong pagsaulog sa iyang kapistahan, ang mahal nga Berhen sa Guadalupe, pangayoon ta ang iyang tabang kanunay, aron sa ingon, sa ato ang padayon sa pagpanikay-sikay nining kalibutana, mapanalipdan kita niya kanunay, ug makasulod gayud kita ngadto sa ganghaan sa kaluwasan. Amen.